usa ka mubo nga pagpamalandong gikan sa iyang balaang pulong. Ani ako'y mensahe sa paglaom, nining mabungahon nga kagabhion. Matod pa sa Kapitulo 14, versikulo 12 sa panultihon, nag-ingon ang maalamong hari nga si Solomon, ang dalan nga gituohan mong sakto igsuon, usahay maghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Sudi di ay tanang agianan nga kita nakauyon, maghatod nato sa hayag nga kaugmaon. Nay ubang mga dalan nga nindot lang kaayo tan-awon, kanang makadani gyud nato para atong subayon. Apan imbis nga sa kalampusan taniini dalhon, sa kalaglagan na hinuunta paingon. Maunang ayaw dali-dalig himo og desisyon, ayaw padala sa imong pagbati igsuon, kay kaning atong pagbati gikan sa atong kasing-kasing nga malimbungon, og delikado kayo kung kita magpauyon, basin sa resulta madismaya na ta hinuon. So ang mas maayo natong buhaton, magampo ug maminaw ta sa iyang conviction, aron makakuha gid tag saktong direksyon ug dili mapalpak ang atuang mga desisyon. So pagampo, pamati ug pamalandong, basaha ug sunda iyang balaang pulong. Ayaw paminaw kung ang yawa mohunghong, sa mga paglutos ug pagsulay kita makig-unong, sa pag-alagad ni Kristo dili kita mohunong, aron sa hayag nga ugma kita mupadulong. Mabungahong kagabhion mga higala, ampo, amping ug abantita, dungog ug himaya alang lamang kaniya. God bless.